Ay, sila diha? Tarong buho kay nari manawag gidron kung iyag, may love kay mga laag mo ron. Kaya tinggal ni, guwapa na tinggal ko ani. Ay. Ika na! Daog na daog! Wala, insama ni nanawag. Murag uyab yun isang ate ba? Ate! Hindi nanawag di mo uyab! Ha? Saan na? Nanawag ni mo uyab? Isa'y pangan, my love! My love! Go! Atay sa mukha na mo uyab din, nag-email ko, lustrik na ako. Kao na ka love. Oo man na labay. Kao na ka love. Sorry love ha kay, medyo langas din niya kung kuhan love. Mukha na eh. Sige, mag-chat na niya ako si Mua og asa ta mag-abot. Nang chatlas ko love ha, og asa ta mag-abot love kay naabot taroy laag. Kay wala ba ko cellphone love kay din niya kong cellphone love. Sa ako aning suon. Sige. O sige love. Bye love. Ma. Dong, tradong sa dong. Kanay mo iya boy. Ay sige ko. Ari yung magduway ate sa mukha ni ate si panawag yan uyab ba. Grabe gwapo to yung uyab. Samo ka silang duha. Strict na gay ko. Bay, na nag-cellphone ba? Saan man tanay yung cellphone? Kawaton ba na? Automatic na. Tara! Gi ka na. Ano na ang gamit ako? Makitan ka. Sabay. Tatay ako cellphone nga. Ay, Bediso. So, para kang asam ng buwak ni mo, Bediso. Agoy ka, waro kabagat sa Ay. Nakikabagat? laan. Ay. Kay pupusana. Oo, oy. Ako tong inon basig na sa amiga. Chat-chata. Dili sa kuro doy kaya pa ko'y kabagat. Gutan na nas umigo na, di naman mo inom. Uli lang ako. Oo. Makita ko rin ka Oh, ng sige. kuhan. Sige. Regards ko ha. Oo, sige. Laon saan ito na ko pupuntak sa kong lado nga umanda ito sipon. Ano yung cellphone? Ako man eh, kaya ako may nagkubitan eh. Ato nga nandoy. Para patas, ato na may ibaligyan. Tara, ato na ibaligyan, makwarta ta. Kunay tao, ato na ibaligyan, makwarta ta. Ya, mapalit kag cellphone. Si palit ang cellphone. Naming cellphone. Mapalit ba kag cellphone kaya mo ibaligya. Yes, timing. Ako na irigalo sa kong love. Pila mo po na. Usa ka libo, saman mapalit ka. Kaya kung di ka mapalit, amo na ibaligya dito sa lain. Oo, ako na plito no eh. Gambay rana. Magara. Ate, kawat ako cellphone. Ang kawa mo cellphone mo. Nagduwa ako sa manggahan, ay kahit abot duha ka bata. Ay, kabuang pa rin, anak. Tara, nakulak ko, kuya, tara. Tama yung tate. Tara. Ano sa ito ba? Asa na ito mo iya bro? Ingon ko siya nga chat na bro ko. Nag-chat na ako may cellphone eh. Ari na lang ako sa pabuto eh. Mati ko. Ngari taron dito yun. Mari ka tayo mo uyab di. Pagka gitu ka. Ari lang ko tayo. Bila ba ito magalap? Sorry na. Oh love, kumusta naman ka? Pakira ka ay. Imbitan na Lami kini hair lang. Bago ni riban. Tarong ako. Ay paglabi. Love, nada ko ihatag mo. Huwag love. Puta gini pa gulis love. Love yun ikaw. Ay siyempre love puti ka lang. Di pa ko lang ihatag si mo love. Sa man love. Sa ka cellphone. La cellphone. Meron ako cellphone love. Love, banda ko love ha. Sige, babe. Ibiyaya na talaw. Masih Udi dong cellphone te. Dili ka sa kuyab dong. Sa to? Bago wi dong no. Ako man yung cellphone te. Ano cellphone dong? Oh, mo na gikawat. Ganong na patuman ang pugaon. Hey, nabuang ka dong. Hello guys. Shout out kong
Carl Justin Bantok, Guwapo si Danda. Gerald Bourbon, Taga Kamansilis. John Michael Serrana, Taga Biasong. Chris Nino Torbiso, Taga Manyo. Joshua Alolor, Taga Lawis. Leonardo Villasiran, Taga Manyo. GC Cañete, Eric Coyos, and Oliver Demuran. Thank you sa pag-support sa mga video Please like and share. and follow. Subscribe now. Bye.